Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo di ay nangandoy gyud nga mubalik ta ngadto kaniya nga mahinulsolon. Dili kay magbalik-balik lang tagsimba, pero dili gyud magsigig hinulsol. Nilingay mong tupad nga nagsigi kag hinulsol. Ana kay usahay ra ba magsigi ra tag justify, magsigi ra tag depensa sa atong mga sala. Unya nagtuo ta nga ang atong pagsigig simba, pagsigi og nobina, himo aning mga tulumanon, sama anang mag vigil, mag way of the cross, mag sa panadiha 2,000 Hail Marys, 3,000 Hail Marys, 5,000 Hail Marys. Gatuo tag mauna na siya. Dili di na mo'y gikinahanglan sa Ginoo. Bisan gani kanang halad, kanang 10%, unsa pa nang atong pangsaad-saad, tithing, kanang pagpuasa, dili gid na makalipay sa Ginoo. Bisan gani kanang atong pagingon, di na ko mamabay, di na ko magsugal, di na ko mag-inom, di na ko manglibak. Bisan kana dili makapahimuot sa Ginoo, basta dili ta kamaong muhinulsol. Unsa man ang paghinulsol be? Kibaw mo? Wa mo kibaw? Repentance, kontrisyon. Ang una, muangkon ta nga kita makasasala. Mao ginay pinakaunang requirement. Mao na dili ta magsigig tinudluay nga ikay sad-an kung dili isigtag inang kunay. Mao bitaw pag sinugdanan sa atong penitential rite karong misa, magsigig itag ingon akong sala, akong sala, akong dakong sala. Wa ta maingon akong sala, iyasad ni hastasad kanang pari, iyasang sala. Wa, ako ra gyud ha. Sige, lingya imong tupad. Ing na parihata pulos sad-an. Ing na. Ing na siya ba, na pariharata pulos ta sad-an. Muna kamong mga banag asawa, ay mo pag-away, magsigig pasangin lanay, ikaw manggod, wa patanin mo buhata, ana, ayaw, isig mo ginang kunay. Kung nakapangabit imong asawa, ina nakapangabit sa kuday, aw di, ikaw niya padirugwa kong mangabit, aing nasad nga, pariha sa kunimo, sad-an, kay kusog sa kong maglagot, ana, kusog sa kong mamakak, ngimo sad pangabit, pamakak o kalagot, mas daghan ang iya. Pero ay nila mo pag sinubayay, kay kanang sala, parihara gid na. Sala gid na. Ay pag-ingon nga kamong wa manimba, mas labaw mong makasasala, kay kanamong nagsigig simba kada buntag pagyod. Dili na mao. Ang Pariseo diri sa atong ebanghelyo, iyang gisubay-subay, unsa siya kabuutan ikumparar sa uban. Di siya mamabay, di siya mamakak, di siya limbungan. Nagsigi siya hatag sa iyang 10% ngadto sa Ginoo. Sige siya puasa kaduha sa usa ka semana. Ana, nalipay bang Ginoo niya? Wala. Kinsa may gikalipayan sa Ginoo matud pa ni Kristo, kadtong nisigig ingon Ginoo, ang sigig pamukpok siyang dughan ba kadtong kubrador sa buhis, inilag yung makasasala, ningon siya, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Mo na siya ay paghinulsol, muilag kita nga sad-an, dili ta angayan nga muatubang sa Ginoo. Unya ikaduha, sa may sunod, kinahanglan mahigugma ta sa atong Ginoo, pinaagi sa paghigugma nato
sa atong isig katao. Nya dili gugma nga kanang on and off. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang makanunayong gugma dili sakripisyo mao ang gipangayo sa Ginoo. Kining misa gitawag man ni siyag holy sacrifice. Gugma gyud makanunayon. Mao say gibutang diri sa katapusan sa unang pagbasa, Oseas chapter 6, naingon sa diri, ang akong gikinahanglan mao ang gugmang way paglubad, dili ang mga halad. Sige, katulong lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon, pirmi na tikang higugmaon. Sige na. Oh, tanawa. Unsa man ang gugma be? Unsa man ang gugma? Dili man ang gugma nga sexual ra gyud. Na kung moingon ko nimong I love you, naibog ko nimo. Di na lang moingon ang papa ngadto sa iyang anak nga I love you. Ay ibog man ka. Di na lang moingon ang pari ngadto sa mga parishioners I love you. Kay ibog man ka. Dili. Ang gugma nagpasabot na nga akong buhaton ang maayo nganha nimo. Nya kun moingon kang I will always love you, kada panahon or permanente kong magbuhat og maayo nganha nimo. Nya unsa may pinakamaayong buhat? Kanang tabangan nimo ang tao nga dili na makasala. Mao ginay pinakaunang maayong buhat. Kanang pagpahimo natog balay, kanang pagpanghatag nato ang mga bugas, kaning inyong pagpabalit og slots, part lang ni sa kaayuhan, pero di gid ni mao ang tinuod nga kaayuhan. Unsa may tinuod kaayuhan? Kana gyung imong tabangan ang tao nga dili makasala or maminos-minos ang iyang sala. Pananglitan imong anak tapulan kayo, di gyud mo tabang nimo, adik pa kaya ng computer. Unsa may imong buhaton aron imo siyang higugmaon? Kasab-an o alagaran? Hay may makaminos-minos sa sala ba? Kasab-an o alagaran? Kana imong alagaran, ingon sang uban kasab-an. Dili. Kay imong kasab-an, ikaw nga nangasaba, di nakasa na. O duha na mo, tapulan niya, kasuko. Niya siya sa nga imong ikasaban, kana ramang mga tapulano, o imo ng kasaban, kusog kay na sa silang musukol. O di man nila matubag sa ilang baba, ari ginas huna-huna. Di ana huna-huna. O di, nisukol na sa sila. O, ito na, suko na sa, duha na kabuk na suko. Unya magsige man nagpangluod, magsige na mga hikog-kub, lakaw ko drib. Ana man na. Ang uban sa dana, mga dalaga, mga 15 anyos, 16 anyos, minyo ko. Ana, kuyog dais uyab. Ato ana, kasa na sa glain. Kakuha mo? Ana, sige, balihon na tong eksena. Butang nato, tapulan kay siya. Nya imo deng ingnon, dong, unsay gusto nimong snacks, samtang magduwa ka diha. Moingon unsa may iyang bation? Moingon na siya, hala kanais ni mama, o ana, kanais ni papa. Kuan lang ma kanang cheeseburger. Alitin nga natong cheeseburger. Nakasa ka? Wa. Nakaalagad pag yun. Nakapakaon pag isgigotom. Yang imo sang anak hab-hab dayon kay dako makay nagkaon hasta gumputos ana apilon ko nag-usap gud kay kuan man di naman na mo tan-aw siyang gikaon tuang tan-aw sa computer kaon rin tan-aw sa computer lipay siya lipay tapulan siya dili tapulan gyapon pero usa na lang usa ra ka bukba tapulan ra kada ra gisa ana pag human niya duwa daog man siya. Pagkadaog niya, kita man siya siyang mama ng hugas og plato, daghan kayong plato, hugasanan. Iya day yung giundangan. Siya ma, ako
ako'y hugas diha be, bayad ni sa cheeseburger. Hugas din siya dito. Unsa man siya, tapulan pa siya, di na. Kibaw man dahil mo. Ana, pagtrabaho. Di ba? Ang iyang katapulan, wa mapuni, og sa, posible pag yun nga, mawagtang. Tungod sa iyang gugma na sa diha nimo, kay imo man siyang gipaambitan sa imong gugma. Mao na example ba, pananglitan ron, ang pari dinhi na problema na kayo aning slots. Unsaon ninyo pag-express sa inyong gugma? Magpalit o di na lang? Kusga. Oy, salamat kayo na higugma sa simbahan ha. Makanunayon yung inyong gugma, sige magpalit og slot, bisa ginagmay pero kanunay. Labi na gyud og ang tanan mamalit kanunay, no? Mo ni. Ang atong SBF dag, salamat sa inyong gugma kay niabot na ang atong halin og 14,394 ka slots, na apay 45,606 ka slots nga available, 500 pesos per slot para ni sa atong kumbinto. So karon na kay 500 tungod sa imong gugma, ipalit dayo na og SBF dag. Ang ato sang special slot nga Divine Cleansing, Healing and Strength, DCHS, para ni sa atong nagpadayon rong pag-celebrate sa Lenten o sa atong Holy Week o sa atpil na sa atong pista, na natay halin nga 5,202 ka slots, na apay 24,798 slots nga available, tag 200 pesos per slot. Nga nasa taan ni 22 slot challenge nga tag 4,400 pesos per challenge. Nakadawat na po taog 115 ka 22 slot challenge. Nga nga to sang disap nagpadayon nga atong gi-open. Salamat ninyong mga makanunayon sa paghigugma. As of yesterday, nakadawat ta og bag-ong investments nga 13 ka slots. So 180 na ka disap ang atong nadawat. Pakpak na ining tanan. Salamat kais Ginoo. Kani manggugma mga igsoon kung atong i-express, makapakpak kita ngadtos Ginoo, no? Makapaingon ta ba, praise the Lord. Makaingon kita, salamat sa Ginoo. Ang ato sang pagtrabaho karon sa atong kumbinto, nagpadayon, hopefully marang-arang na gyud ang iyang naong ana. Inigabot na speed sa 12 sa Abril, atong gischedule nga maoy i-blessing, pero murag dili na gyud maapas ang atong elevator nga himuon tungod kay dunay gamayng wa magkahiusa ang atong structural preparation. Mo nang giguba usag balik ang structural o maghimog bag-ong structural nga muhaom na sa maong facility, maong elevator. Pero sagdi lang, nana masay hagdanan, manungas lang ko tag hagdanan niya. Iampo sad ninyo nga moabot na to si San Vicente nga tumutongtong na to sa babaw, kay mura nagbiyahe pamantingali to. O pa moabot San Vicente na human ang atong fifth floor, atong roof deck, pero si San Vicente na lay kuwa nga mutongtong dito, atong iampo nga dito maglangay-langay kayo, no? Basin pag makatongtong na to dito, nindot sa tanahon nga inigpista na to na San Vicente dito sa babaw, kaysa wapa siya moabot, hindi taka sa ulo kay niya. Kining tanan nahitabo ni tungod sa atong paghigugma ay siging pamalit og slots, makanunayong paghigugma. Dito sad ko sa Davao kagahapon sa Region 11 nga DepEd, kuha nila sa ng regional assembly sa mga sa RAEL man ang ilang abbreviation, educational limot ko sa meaning ng RAEL. Daghan kay sila dito, no, mga 3,000 kapin amo ditong pagtok nako gahapon.
niya ang akong talk mga 2 hours, ang pinicturay sad niabot sa mga 2 hours, no? Nindot kayo nako kining tanang nagpa-picture ug mopalit lang ginig slot, pastan hurot-hurot na tingali ni akong slot pero na sa nipalit na sa iwa. Ang ako lang makanunayon yung gugma, nang nindot kayo atong feeling kay mura bag hinangpanay gid ba kato nahigugma sa to sila nato. Kamo ra man dinhi mo dili kayo magpa-picture mo dito ra mamuglakaw kay ngano man di masad na mo ekspresyon sa gugma ang pagsigig pa-picture. Kay pulan naman tani atong naong sila dito dumog yun, dumog love. Pagkahuman ko na ako sa usa ka oras nga picture pag adto nako sa gisod nako sa kwarto kay mga ona nakahilot-hilot ko sa akong dinhiane kay sige na gana signisi na hilot-hilot na ako gamay. Pagkaulian na humagkaon sa pader pwede na sa dag round to round to na sad gawas na sad ala pinicturay na sad hangtod nga pagdayon akong uli sige pinicturay abot na gis eroplano sige pinicturay naog sa eroplano picture na sad ana abot na ko diri wa gi nitagad nako way nagpa-picture nakulahi ara gyud no di man gyud tingali ni makadunayon ilang gugma kay dito sige gyud pagdayong sud sa airport dito sa Davao picture na sad galingkod ko dito jud ko sa pinakasuok kanang di gyud makita ba una may mo kalit og duol dako padir pwede mo pa picture sige yung pinicture pag abot na ko diri hapit way mo tagad kailang sige lang sila buhat nako. Pero di na mo iti mailan nga makanunayon ang gugma kung dili naa sa atong pag tinabangay nga mominos ang sala. Kana ra gyud mominos ang sala. Ug di mo magpa-picture basta wa lang taysa, wa lang mo manglibaks pare, wa lang mo magsigig yaw-yaw. Okay gyud kay na. Di mo mutagad sa pare, pero wa sad mo'y kalagot sa pare, wa mo maghambin og kalagot. Okay ra gyud kay na. Ana no? Muna sa atong pagpadayon nining atong pagtinabangay manghinaot kita nga ang grasyas Ginoo magtubod kanunay sa atong kinabuhi ug ang mga tawo nga nahimulag sa Ginoo tungod sa sala matabangan unta nato nga mamalik nga mahinulsulon.